Gipaglantawan karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga ipaubos sa socialized housing ang dapit nga naigo sa dakong sunog sa barangay Punta Princesa, dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa hapon, Hunyo 11. Mao kini ang giputyag ni Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama mitataw nga sama sa ubang dapit nga naapektuhan sa sunog, tinguhan nila nga mahatagan og tarong nga kapuy-an ang mga biktima. Gipasalig sab ni Rama nga makabalik pa ang mga biktima sa sunog sa maong dapit apan kini kung mahingpit na ang reblocking sa Punta Princesa nga naigo sa sunog. If mabalik ni sila like in Carita, like in Tijero, like in Ipilia, like anywhere Pasak Pardo, Basak San Nicolas, Cogon, Pardo, mag-reblock na gali ka, balik yun na. Balik yun na. Dugang panirama nga ilasab gikonsidera ang pagpalit sa luna kung mapamatud-an nga kini privately owned o himuon nga socialized housing aron mapahimuslan sa mga biktima sa sunog. Let's not talk yet whether it is privately owned or what. For my position has always been, no fire can be a reason for an owner to be back. No fire. Otherwise, we will be propagating arson. And that area, I have known it, it's really a place where we must and make the city government felt. Base sa talaan sa Department of Social Welfare and Services nga adunay 711 ka panimalay ang naugdaw sa 5 ka sitio sa barangay Punta Princesa. Samtang gimanduan sa mayor ang Department of Education sa dakbayan sa Sugbo nga himuong prioridad ang mga nasunugan, kini human nga mibutyag ang Dep-Ed nga adunay 15 lamang ka adlaw nga mamahimong moistar ang mga biktima sa sunog sa mga evacuation area sa Punta Princesa Elementary and High School ug sa Mambaling Elementary School. Kitataw sa ni Rama nga mamahimong makabuhat og makeshift rooms sa mga gymnasiums alang sa mga estudyante ug dili na pugson sa pagpapahawa ang mga nabiktima sa sunog nga wala pay klarong kabalhinan. My marching order to DSWS, to Dep-Ed, and to the disaster and all City Hall echelon. Let City Hall go where the fire is, and no school should be closed, but have it open, and the rooms should be available. And if schools will be commenced, there are gyms. The local school board can help to put up temporary classroom in that gym. Kini si Sheriza Mae Uy alang sa May TV Cebu.